What's up mga mata? So, yeah, daily vlogs na pod. Daily vlogs sa niya ka murag. Ay di daily vlogs, daily upload sa siguro niya ako ano. Kay murag ni ganan ako may vlog ug mga reaction videos naman siguro akong mga buhaton. So, mo to mo vlog jud mo ta sa eskwelahan. So, tanawan niyo kung unsa akong mga buhaton sa eskwelahan. So, klaro kay dili mo ang takyan. Kaya tabaga na sigilay na ko eh. So no, mau to no. So update na lang ta may kabot na ko sa eskwelahan. Let's go. 1 hour later. So nanao ko sa eskwelahan no. So mo tong promise ko yung may right o may court. Yeah. Babalik na katong kaso mo baswan. Ano conversation? Conversation. Wala nakasagot o gago. Ay, ko ano na tong kon? Justin. It's a prank, Chris. It's a prank. Balik, sige, balik. Kau na mayo bugo. Imo tagi kuan ka. Babalik ko. Sige, managan. Gagan si. At nga to jadi to gago. Gagan balik ka gagan. Baka maibagsak ako. Kan. Ini ba ni? Ini ba ko tato ko ni. Yan ako sa ibakam. Ah, bugo asa buang eh. Sos karat bugo na right. Bugo asa buang eh. So, mau to na. Mau jadi dari. Mau jadi dari sapok. Wajud kay mga maestra man diri nya. Yan trabaho diri. Wala la takindak yan. Takyan. Dako iglawas o kasuka sa pagtawag lawas ba? Ang agon kay kairo mga ka. Buka. No. No. Unsa ka man? Naunsa ka man? Hindi ka boss Justin, uwi mo to, di ka boss. Sayo. Say. So guys, update lang tamo no, ni gwapo no ko. Wala. Vlog ni Brem, vlog. Ang vlog. Bagong seat ah. Iya, kasabuan mo. Nakagawa po na. Puta, ganun kakayaman. Sakit ko nung kaya tiyan yun, no? Bangun din. Bako may CR din eh. Unsa nga ba? Object ko. Way tubig. Uy, tubig. Ay, kayo. Ugaw kayo. Ugaw, ano? Oo kay. Uy, pag-iupok ka, toy. Sensor ka. Ay, kuan pa natin. Eskwelahan, bago ba tayo? Move ni pinakadato do. Bago. Uni pinakadato sa tanong eskwelahan. Nga naman. Choy kay ni kadre ID mo rais automatic ra kwan. Automatic ra swipe. Lang ang CR kay aircon. Nya, ang gurja din, hiti kayo, mahap ka pagbag ba? Checkpoint. Wow. Ha? Ginagawatan sa Abi daw, ingon Justin, arita. Justin, nakita na Justin. Lag na ba? Lag. Ang cellphone ba? Lag na ba? GG na do cellphone din. Ya wala na lagi kakuan Justin. Pero wala na lagi kap ang gurja lagi. Wala na gana. Ay man cellphone Justin. Ito nga ito, itaguan to ikaw kayo. Justin mo. Magipiling ko lang. Imo tong cellphone, Di cellphone. dalon ba aron di masakpan Mo cellphone. Bago ba nga seat? Ay naglata bagong masit do. Rat octopus, ang octopus. Ah, pinabarugbo. Pag, nanong po.
Ana. Oh. So, mga tanong ng taas taon, ilmi sa digit tayo. Na mga BTS, mga load kayo. Masaya tayo. Kita mo ba itong kuhan guys, itong sa mga BTS guys ba? Ang mga subject ni Sud, abi no, ikaw man niya, mga huli kami, pero di pa day. Muda ko ito. Huli ba? Yew. Sila dapat. Abi na mga huli, abi na mga huli kami. Ako man sa Yew. mga tele. Ang subject na ng tele niya, ito sila. Hindi ka buitas. Kaya kalbi. So guys, update lang kamo niya kay kauli na ako. Lagi kauli, sige, lagi kauli. So, vlog ni kauli. So, unya na lang. Let's go. Tabuni. Ah. 6.5 hours later. So guys, sorry kayo kung wala ko gipakita nga padong kuli no kay kapoy jud kayo no. So nana ko diri sa Muluyo. Arim jud akong intro ug outro. So mao to. Kapoy ni jud kayo. Sorry kung mubor akong vlog kay busy kay ko to sige kog takyan mo may mga maestra gud pero na busy mas takyan ba. Mao lagi na makaadi kang takyan so dire na lang ta. Like, share, comment, and subscribe. Ug salamat din sa 833 subscribers. So dire na lang ta. Thanks for watching. Like, share, comment, and subscribe. Ring ang bell para matipay mo sa akong mga every vlogs. Goodbye.